Dalagon ang Diyos ning matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan. Ako mga hinumong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na sa inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwawali o ano na sa kita karon ining adlaw aron palayon kita ang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an usab mga igsuonan o mga higala, kini ang sulat dinhi sa Marcos. Sa Marcos 12, versikulo 38 paingon sa 40. Naguluhan kini mga igsoon, ang mga eskriba gisaway ni Jesus. Mabasa usab kini nato mga igsoon sa Mateo 23:1 paingon sa 36, sa Lucas 11:37 paingon sa 54 ug sa kapitulo 20 45-47. Praise God. Ako pagabasahon mga igsoon. Marcos 12 versikulo 38. Og sa iyang pagpanudlo siya miingon, likay baya ninyo ang mga eskriba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob og hatag-as nga mga bisti. Og sa mga pagyukbo kanila sa katahuran diha sa mga tiyanggihan. Og sa labing mga maayong lingkuranan sulod sa mga sinagoga og sa mga halangdong lingkuranan diha sa mga kumbira. Sila na nagasubad sa katigayunan sa mga babaeng balo ug aron sa pagtabon-tabon ini nagahimo sila sa mga hatag-as nga mga pangadyi. May aguman ra nila ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa silot. Praise God. Dalagon Dios migsoon siya mga pulong. Dinhi migsoon sa atong gibasa sulat ni Marcos. Diin nga ang atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon. Sadya nga nagapanudlo siya sa mga katawhan. Aduna siya gipasidaan kanila. O matod pa maigsoon sa atong Ginoong Hesus, Marcos 12 versikulo 38, ug sa iyang pagpanudlo siya miingon, likay baya ninyo ang mga eskriba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob og hatag-as nga mga bisti og sa mga pagyukbo kanila sa katahuran diha sa mga tiyanggihan. Praise God. Dinhi maigsoon ang atong Ginoong Hesus. Siya maigsoon sulti sa mga katawhan. Samtang siya nga nagapanudlo kanila sa pagpasidaan kanila usab nga likihan nila maigsoon ang mga eskriba o mga magtutudlo usab nga matupadiin nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob og mga hatag-as nga mga bisti. Praise God. So mao kini maigsoon ang ilang pagpakita maigsoon kining mao nga mga eskriba o mga magtutudlo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Then sila nagapakita nga daw sila gayud maigsoon mga halangdo no tungod sa ilang pagpakita maigsoon sa bisan pa dia sa ilang pagpamisti maigsoon madto pa sila na nagsul-ob og mga hatag-as nga mga bisti. So sa ato karon nga moderno nga panahon mga igsoon mga higala, makita usab kini nato mga igsoon sa mga daghan nga nagpatawag nga mga magtutudlo sa pulong sa Dios no. Sama sa nagpatawag nga mga bishop,
nagpatawag og mga pastor o mga evangelist o ebanghelista, no? Mga nagpatawag og mga reverend, ug usa-usab niana maigsuon ang anaa maigsuon sa dako nga simbahan, ang mga kaparian usab sa mga obispo o bishop maigsuon. Labaw na gyud maigsuon sa ilang gitawag og pope, no? Sa ilang Santo Papa. Kini maigsuon ato kining makita nga mao kini maigsuon ang hulagway nga ang atong Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo naghisgot siya nga likihan nato kining maong mga tawhana sa diha nga atong makita maigsuon nga diha sa ilang paagi sa ilang panerbisyo maigsuon, pagserbisyo sa katawhan diha sa ilang pagpanudlo, no? Kay kini sila maigsuon himo man maigsuon gyud diha sa pagpanudlo sa mga katawhan. Sila ang nahimo nga mga dagko maigsuon sa mga grupo o simbahan kining mao nga mga tawo nga diin atong makita maigsuon kadaghanan kini ang mga dagko maigsuon sa mga grupo, magpakita gid sila maigsuon nga labaw sila pinaagi maigsuon sa ilang mga diha maigsuon sa makita nato bisan pa sa ilang mga paagi sa ilang mga binistihan, no? Hallelujah. So nga lahi maigsuon sa kasagaran nga mga magtutudlo usab maigsuon sa mga pulong si Ginoo, no? Nga ang uban usab maigsuon na nagapanudlo sa pulong sa Dios ana makita nato maigsuon ang kayano lamang, no? Nga pagpamisti, kayanong paagi maigsuon sa pagdala maigsuon sa ilang pagpanerbisyo sa pagka mapainubsanon, no? Nga diin sila nagapanudlo sa mga katawhan sa husto lamang maigsuon nga paagi. Apan adunay mga magtutudlo nga kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesus nga atong likayan tungod kay kining maong nga mga klase sa mga magtutudlo maigsuon mato pa ilag gyud nga kanang batasan o nga kinahanglan maigsuon sila magpatahod, no? Tungod kay sila puno lagi mga alagad sa simbahan, sila mga bishop, sila mga reverend o diha usab bisan pa gani sa mga pipila sa mga kaparian mao sa gihapon mga igsoon. Adunay pipila gani mga igsoon, makita nato nga ana usab sa pipila ka mga pastor nga diin atong mabantayan mga igsoon nga kinahanglan gyud mga igsoon nga sila tahuron mga igsoon sa ilang pamaagi sa pagpanerbisyo. Makita nato maigsuon nga magapatahod gyud sila maigsuon. Ilang ipakita nga sila labaw gayud sa tanan,
tungod baka kay sila nakaeskwela maigsoon sa mga seminaryo, gikan sila sa mga dagkong eskwelahan sa mga Bible school. Mao kana maigsoon ang ilang sistema maigsoon sa pagserbisyo sa katawhan, nga magapakita sila maigsoon nga ana agid sila sa taas nga hut-ong maigsoon sa katawhan tungod sa ilang nahimo nga katungdanan ingon nga mga magtutudlo, sama sa mga eskriba sa unang panahon nga gisaway maigsoon sa atong Ginoong Hesus, mato pa palikayan sila, mato pa managsul-ob sa mga tag-as ng mga bisti. So mo kini maigsoon, no, atong makita maigsoon kasagara gyud ang mga kini ang magapatahod gyud maigsoon, kinahanglan nga nakabisti sila maigsoon. Kining mga bisti sama baka sa mga barong Amerikana, long sleeve nga ilang ipakita maigsoon unsa ka disente, no, ang ilang ginasulob. O aduna gani uban nga labaw pa maigsoon, dili lamang kay tag-as nga bisti kundi kini maigsoon ang ilang ginasulob, sama ba maigsoon sa mga kini ang mga doktor, no, nga aduna gyoy ilang uniforme maigsoon, sama sa mga pari nga aduna gid sila'y sutana maigsoon, no. Ang pipilo usab ka mga pastor o bishop maigsoon nagamit niini ang uban, kini ang daw sutana maigsoon. Duhaman kini ka klase nga kolor, adunay puti, aduna say itom. So kini adunay mga grado maigsoon. Kung unsa ang ilang naabot, no, kung unsa ang ilang madto gihuptan nga unsa nga degree, no, unsa nga grado ang anaa maigsoon sa ilang pagka magtutudlo, nagaagad maigsoon nga ng ilang mga gigamit o ginasulob maigsoon nga bisti nga daw sutana, no. Ug mato pa kini usab sila maigsoon, mato pa og nga sa pagyukbo kanila sa katahuran diha sa mga tiyanggihan, no, kini usab maigsoon nga mga tawo, kining mao nga mga klase nga mga magtutudlo, lahi sila maigsoon sa uban nga mga magtutudlo nga mga simple o mga yano lamang maigsoon nga mga alagad sa Ginoo, tinuod nga mga alagad sa Ginoo. Tungod kay kining mga gisulti sa atong Ginoong Hesus nga palikayan nga mga magtutudlo, kini sila mato pa maigsoon og sa mga pagyukbo kanila sa katahuran diha sa mga tiyanggihan. So sila maigsoon magapatahod gyud, no. Gusto nila maigsoon nga mga tao mo amin kanila, mo yukbo kanila maigsoon sa diha nga mahibalag sila maigsoon. So ang uban maigsoon, so diha sa mga pari, ang uban kinahanglan gyud nga mo amin kanila maigsoon. Labaw na ang ilang Santo Papa, no. Bisan pa ang mga dagko nga politiko maigsoon, mga presidente, mo bow down gyud maigsoon, muyukbo ka kanila maigsoon. Ang uban baka maigsoon kung mahimo mo amin gayud kanila, no. Og sa uban usab nga mga pastor mao gyapon maigsoon, dili man galing nila ipakita nga buot sila maigsoon magpaamin sa mga katawhan, apan ilang ipakita maigsoon sa ilang paagi usahay sa ilang pagpanerbisyo sa katawhan nga kinahanglan
magpatahod gyud, tahuron gid sila maigsoon. Ang uban gani maigsoon, kinahanglan gid nga imong tawgon gid sila nga reverend, bishop, pastor, no? Kay dili sila maigsoon dili sila malipay kung tawgon lamang nimo sila maigsoon og yano nga brad o brother. Kinahanglan nga tawgon gid sila maigsoon kung unsa ang ilang posisyon, no? Kung reverend sila maigsoon sa ilang grupo, kinahanglan nga ikaw motawag gid kanila reverend. Kung sila pastor maigsoon sa ilang grupo, so pastor gid ang itawag. Kung sila elder gid, no? Bishop, no? Ingon nga na maigsoon. Ang mga pari usab kinahanglan nga dili pwede nga tawagon lamang maigsoon nga bro o brad. Kinahanglan gyud nga tawagon og father. Taliwala nga ang Biblia maigsoon nagsulti nga walay tawo nga magpatawag og amahan. Mao kini maigsoon ang dakong sayop maigsoon sa mga kaparian, no? Kay kini mabasa gyud maigsoon sa balaang kasulatan atong basahon maigsoon. Mateo 23, ang pulong sa Dios nga nagsugo nga walay tawo nga magpatawag og amahan. Sa Mateo 23 versikulo 9. Ato pa din ni maigsoon, o kinahanglan walay bisan kinsang tawo din sa yuta nga inyong pagkatawgon ng inyong amahan, kay kamo adunay usa lamang ka amahan nga anaa sa langit. So klaro maigsoon. Mateo 23 versikulo 9 nga walay tawo ni bisan kinsa maigsoon, bisan pag pope ka o bishop ka, unsa ka reverend sa inyong relihiyon nga magpatawag ka nga amahan. Ang atong Ginoong Hesus mao gyud, ang pulong sa Dios mao gyud nagsugo nga walay magpatawag og amahan. Apan unsa ba karon maigsoon nga ang mga pari magpatawag mag-amahan, father, nga ang pulong sa Dios nagsulti man nga dili magpatawag. Apan sila nagpatawag, so gisupak nila maigsoon ang pulong sa Dios. So kung tinuod sila nga magtutudlo nga gikan sa Dios, ngano nga ang ilang buhat supak man sa pulong sa Dios. Ito pa pagyukbo kanila sa katahuran. So magpatahod yun, no? So ang uban usab niini maigsoon nga pipila ka mga magtutudlo ato lagi naisgutan, mga bisan sa mga anaa sa protestante nga grupo, mga Pentecostal o nagpatawag ng mga born again, nagpatawag usab sila maigsoon og reverend, bishop. So kanang bishop o bispo guna maigsoon sa English. So ang dakong sayop kining gapatawag usab maigsoon og reverend, kay walay lain maigsoon nga reverend kundi ang Dios lamang maigsoon. Usa lamang ka bersikulo ang mabasa nato sa Biblia nga ang reverend kini maigsoon, address lamang kini maigsoon alang sa Dios. Mabasa ka na nato maigsoon sa Salmo. Usa nga dili pwede maigsoon nga ang usa ka tawo magpatawag siya maigsoon og reverend, kay ang reverend walay lain nga reverend kundi ang Dios maigsoon. Ang Dios lamang, siya lamang ang halangdon maigsoon. Apan ang tao karon sa atong panahon nagpatawag na maigsoon og reverend, no? So usa na maigsoon ka dako nga sayop maigsoon. Sadya nga ang usa ka tawo magpatawag siya maigsoon nga reverend, no? Kay usa lang mga ang balaan og talahuron ang iyang ngalan mura ang Dios maigsoon. Nabasa ka na maigsoon sa Salmo 111 versikulo 9. Gipadala niya ang pagtubos sa iyang katawhan
kinsa man maigsoon, kini ang Dios, mo kini ang Dios maigsoon. Nagsugo siya sa iyang tugon sa walay katapusan, balaan ug talahuron ang iyang ngalan. Holy and reverend. Balaan ug talahuron. Hallelujah. Mo lamang ang Dios maigsoon. Siya lamang ang balaan ug talahuron. Mora kini atong mabasa maigsoon nga bersikulo dinhi sa Biblia nga reverend maigsoon sa Salmo 111 bersikulo 9. Balaan ug talahuron ang iyang ngalan. Maura ang Dios maigsoon. Siya lamang ang reverend. Apan dinhi sa kalibutan adunay mga magtutudlo, mga mga pastor nga na nagpahimo na sa ilang kaugalingon maigsoon nga reverend. Ila nang atbangan ang Dios maigsoon sa ilang kaugalingon. Nagpatawag na usab sila nga halangdon maigsoon. Kulang na lang sila magpatawag usab og balaan. Og mao kini maigsoon ang gi-assume nga gidawat maigsoon sa Papa usab sa Roma, sa Pope. Kini ang Holy and Reverend. Gitawag man siya maigsoon nga Holy Father. Gitawag sad siya maigsoon nga so siya na ang labaw sa tanan, no? Balaan nga amahan. So dili na malayo maigsoon nga siya pagkatawgon usab nga dili lamang kay balaan kundi dili nga halangdon, no? Kay siya magani ang nagpatawag nga representante maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Iya naman kining gi-assume maigsoon. Muna maigsoon ang matupa Vicar of Christ, no? Ang Pope sa Roma, sa Romano Katoliko. So kini maigsoon usa ka dakong sayop maigsoon. Sumala dinhi sa pulong sa Dios. Na atong gibasa nga diin palikayan maigsoon. Kining mao nga mga tao maigsoon nga mga magtutudlo nga matupa mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob og mga tag-as sa mga bisti atong naisgutan maigsoon ang ilang mga klase sa ilang mga pagpamisti ug nga kini usab ang nagapayukbo, nagapatahod maigsoon nga gusto gid nga tahuron sila maigsoon sa mga katawhan diha maigsoon sa publiko matupa diha sa mga tiyanggihan, no? Dili lamang ka sa asa man nga lugar sa simbahan kung dili maigsoon bisan pa gani diha sa tiyanggihan diha ba ka sa merkado maigsoon kinahanglan nga ang tao moamin kanila, mobaw kanila maigsoon, muyukbo kanila. So palayon ta maigsoon sa bersikulo 39 Marcos 12:39 og sa labing mga maayong lingkuranan sulod sa mga sinagoga. So sila usab maigsoon kinahanglan nga sa diha maigsoon sa mga matupa labing maayong lingkuranan sa sulod sa mga sinagoga. So sa kining sinagoga maigsoon mo kini maigsoon ang diin tigumanan maigsoon. Hallelujah. Diin diha magkatigom sa unang panahon sa Israel maigsoon adunay mga sinagoga diin diha maigsoon ang mga panudlo, ang mga iskriba, mga pari o mga parisiyo sa mga katawhan sa mga kasuguan ni Moses, no? Diya sa sinagoga, no? O synagogue, no? Kini ang sinagoga ba pa kini sa atong panahon karon maigsoon usa ka tigumanan o meeting place o building diin nga diha sila maigsoon maghimo og mga panaghiusa sa pagpaminaw sa mga nagapanudlo maigsoon sa kasuguan
sama sa mga pare o parisiyo o parisis o mga iskriba, no, sa panahon may igsoon sa atong Ginoong Hesus, no, dito may igsoon sa Israel. So sa atong panahon karon may igsoon kini ang mga sinagoga mao kini karon may igsoon ang mga kasimbahanan, no, ang mga kapilya o mga gitawag may igsoon og mga chapel o mga church building, no, sa mga grupo sa nagkadaiya nga relihiyon. Umato pa kini may igsoon nga mga magtutudlo mato pa ilang kinaham ang labing maayong lingkuranan may igsoon sulod sa mga sinagoga. So diha may igsoon sa ilang mga kasimbahanan o sa ilang mga church building o sa ilang kapilya may igsoon, kinahanglan nga ang ilang lingkuranan may igsoon kinahanglan makita nga maoy pinaka-espesyal may igsoon. Matupad diha sila mulingkod may igsoon sa espesyal nga mga lingkuranan nga mailas sila may igsoon nga diha sila may igsoon talahuron, no. Ug matupa og sa mga halangdong lingkuranan. So halangdon, no, sa ato pa kinahanglan nga makita nga ang ilang ginalingkuran may igsoon ang makalingkod diha kato lamang ang mga halangdon nga mga tao, mga tag-as nga mga tao. Adunay dagko nga katungdanan may igsoon sa ilang simbahan, sa ilang relihiyon, no. Bisan pa may igsoon usab matupad diha sa mga kumbira. Kung diha usab sila may igsoon sa mga kumbira, unsa baka sama baka sa mga kasalan, unsa ba may igsoon mga dedikasyon, kumbiras sama sa mga pista kay pista man kini may igsoon ang dako nga simbahan sama sa Katoliko, no. Gawas lamang sa uban ambot og duna babay pipila ka mga relihiyon usab nga sa samang paagi adunay kumbira sa pista, apan sa Katoliko lamang ang atong makita gyud nga adunay pagselebrar og pista, no, sa tungod sa ilang mga patron. Ug nga mato pa may igsoon ang mga lingkuranan diya sa mga sinagoga ug sa mga halangdong lingkuranan. So kanunay gid may igsoon kinahanglan nga sila espesyal gid may igsoon. Kini ang mga iskriba o mga magtutudlo nga mato pa sa atong Ginoong Kristo palikayan kining maong matang nga mga magtutudlo may igsoon. Sa atong palikayan palayo angay mo palayo ang mga tao niining mao nga mga klase nga mga magtutudlo nga diin ang ilang batasan may igsoon gusto nga yukbuan sila, gusto nga tahuron sila may igsoon diin sa mga kumbira, diin sa mga sinagoga ang ilang lingkuranan may igsoon nagapakita nga sila halangdon kaayo may igsoon sa ilang posisyon, no, nga alang kanila mao kana may igsoon ang buhaton. Apan ang atong Ginoong Hesus nagsulti nga palikayan sila may igsoon. Mao man usab sa uban nga mga kasimbahanan, uban nga grupo may igsoon o sikta sa relihiyon, dili lamang kay makita nato kini may igsoon diya sa mga kaparian, kundi sa pipila usab ka mga nagpatawag og mga bisyop, mga leader sa grupo may igsoon nagpatawag og mga reverend. So mao gyapon may igsoon kini sila espesyal gid may igsoon. Aduna sila yung mga lingkuranan nga sila lamang ang angayan nga mulingkod sa ilang mga kasimbahanan. Sila lamang may igsoon ang pwede nga mobarog sa ilang pulpito, no. Adunay simbahan may igsoon nga kita
tambong may igsoon sa ilang katiguman o gihatagan kita og panahon nga maka mensahe sa pulong sa Dios, dili pwede maigsoon nga motindog ka didto maigsoon sa pulpito nga alang lang gid maigsoon sa ilang dagko maigsoon sa simbahan o kay wala lang nako klaro maigsoon nga pwede ba ka didto motindog ang host pastor sa mao nga simbahan basta nga sa diha nga nakabisita ako maigsoon, didto lamang ko sa ubos maigsoon, wala ko makasaka dito sa pulpito gayud, no, nga diin didto tudlo magminsay ang dako sa ilang simbahan, no, kay mura og gidili maigsoon sa mga uban nga mga magtutudlo. So didto maigsoon akong nakita ang adunay kalainan maigsoon. So mao kato maigsoon ang usa, no, nga akong nabantihan nga diin angay lang di ay maigsoon ang ilang pulpito sa mga halangdon. Alang lamang ang pulpito sa ilang simbahan sa mga katuoang dagko maigsoon sa ilang simbahan. So ang uban nga mga magtutudlo sama kanato maigsoon nga yano lamang nga magtutudlo nga nangalagad sa Ginoo sa yano lamang nga paagi sama sa pagpanudlo sa atong Ginoong Jesucristo o pagpanudlo sa mga apostoles. Dili kita maigsoon angayan, no, nga mo tindog sa ilang mga altar diin nga angay lamang kanila maigsoon nga mga nag-isip silang kaugalingon nga mga halangdon sa ilang mga sinagoga. Bersikulo 40 palayon ta maigsoon. Sila nga nagasubad sa katigayunan sa mga babaeng balo. Og aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo sila sa mga hatag-as nga mga pangadyi. Mahiaguman ra nila ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa sibot. Praise God. Matupad dinhi maigsoon sa bersikulo 40 kining mao nga mga magtutudlo sama sa mga eskriba. Matupad sila nga nagasubad sa katigayunan sa mga babaeng balo. So sila maigsoon ang nagasubad, nagakaon maigsoon sa mga katigayunan, nagakuha maigsoon sa mga katigayunan matupas sa mga babaeng balo. Ug aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo sila sa mga tag-as nga mga pangadyi. So aron kuno maigsoon sa pagtabon-tabon sa ilang pagsubad sa mga katigayunan, kining katigayunan maigsoon mao na kini maigsoon ang mga salapi sa mga babaeng balo, no, mga halad. Matupa aron sa pagtabon-tabon ini nagahimo sila sa mga tag-as sa mga pangadyi. So magaampo-ampo sila maigsoon aron nga diin maigsoon ilang makuha ang matupa katigayunan sa mga babaeng balo. So asa baka nato kini maigsoon makita karon sa atong panahon. So kita na lang maigsoon ang maguna-huna kung kinsa kini ang mao nga mga magtutudlo nga atong gibasa nga gisulti sa atong Ginoong Hesus nga palikayan kining mao nga mga eskriba nga diin nagasubad sa katigayunan sa mga babaeng balo. So makita nato maigsoon aduna gyud, no, sa mga kasimbahanan karon mao kini maigsoon ang ginahimo sa mga magtutudlo sa mga alagad, no, nga diin aron lamang ilang makuha maigsoon ang salapi sa mga matupa babaeng balo. Tabon-tabunan maigsoon gamiton ang mga pamaagi maigsoon diya sa pagpangampo matupahatag-as nga mga pangadyi, no. So gamiton nila maigsoon ang
mga paghimo og mga pagampo aron baka maigsoon ang mga babaeng balo, makahatag sila maigsoon og dugang nga mga salapi, no? Alang baka maigsoon sa ilang mga parinti nga nipanaw na maigsoon. Dili man lamang ka maigsoon sa babaeng balo, pwede usab sa lalaking balo usab, no? Kung ang iyang asawa mo'y nawala, so mahimo usab siya maigsoon nga pinaagi sa mga pagampo-ampo sa mga magtutudlo sa niining nagpatawag og mga bishop o reverend o bisan pa ka maigsoon mga pastor kauban sa mga pari. So nagahimo sila maigsoon og mga pagampo, matupahatagas nga mga pagampo. Isip ba paghatag og bendisyon o blessing o unsa ba ka maigsoon, pag pangamuyo, paghangyo sa Dios nga unsa ba ka ang kahimtang sa ilang mahal sa kinabuhi, no? Pwede maigsoon sila makakuha maigsoon og mga salapi diha baka maigsoon dili lamang sa mga patay nga mga kabanayan, no? Nining mga babaeng balo kundi bisan pa maigsoon sa atong panahon karon kini pa ang adunay mga masakiton maigsoon nga magpaampo. So usahay maigsoon mapangwartahan maigsoon sa mga magtutudlo, no? Kay ang uban gusto gid nga maayo sa ilang balatian, so sila maigsoon unsa baka magpaampo sila maigsoon sa mga pastor, sa mga bishop, sa mga reverend, sa mga pari. So, ug kini usab maigsoon ang mao nga mga magtutudlo, tabon-tabonan usab nila maigsoon sa ilang mga hatag-as nga mga pangampo o hatag-as nga mga pangadji. Ato pa mahiaguman ra nila ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa silot. So kining mao nga mga klase nga mga magtutudlo mga igsoon nga gisulti sa aton ni Hesus nga palikayan nga diin atong makita nga kining mga klase nga mga magtutudlo magadaotan kini maigsoon ang mga magtutudlo, no? Mo kini maigsoon ang mga hinapi, no? Sa atong panahon karon. So daghan karon maigsoon mga leader sa grupo dagko sa mga simbahan nagapangalaga di sa simbahan maigsoon nga aron sa pagpanapi sa mga tao mao kini maigsoon ang ilang puhunan ang pagampo-ampo maigsoon pagpanudlo kauban sa ilang pagpangampo kunuhay maigsoon sa mga katawhan. Ang uban mangampo sa mga sakit o balatian, ang uban maigsoon mangampo para sa mga kalag nga puno aron bagha mahilangit maigsoon. So kung diha sila maigsoon makakuha maigsoon og salapi, no? So diha nga adunay mga halad nga maihatag maigsoon sa ilang ampuan ng mga tao. Ato pa mahiaguman ra nila ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa silot. So adunay hukom sa silot maigsoon nga gikan sa Dios alang nining mao nga mga magtutudlo o mga eskriba o mga tao nga gihimo maigsoon nga puhunan ang pagpanerbisyo maigsoon o pinaagi sa ila kunuhay nga pagpanerbisyo pag-alagad sa katawhan diya sa ilang mga simbahan o sa ilang mga grupo o relihiyon
Pinaagi maigsoon sa pagtabon-tabon ini, naghimo sila maigsoon og gatag-as nga mga pag-ampo. Sama niining nahitabo sa usa ka inila nga tawo maigsoon karon sa atong madungog nga nagpaila nga anak sa Dios, nga gihimo niya maigsoon nga puhunan ang relihiyon, gihimo niya nga puhunan ang balaang kasulatan, ang Biblia, aron sa paghimo og dakong grupo nga diin maigsoon siya nahimo nga nasapian siya maigsoon ug maayo, ug uban diha maigsoon ang iyang pagpahimulos sa paghimo og dili maayo sa iyang mga sakop sa iyang grupo maigsoon, ang pagpahimulos sa mga kababayen-an bisan pa sa mga kabataan. Unsa kadaotan ang gihimo niining mao nga magtutudlo maigsoon, nga usa kini maigsoon sa angay nga likayan, apan padayon gyapon maigsoon ang mga tao sa pagsuporta niining mao nga tawo maigsoon, nga mini nga magtutudlo maigsoon, mini nga propeta, mini nga anak sa Dios maigsoon, o nadayag maigsoon unsa siya ka daotan. Mausab kini ang dangatan sa pipila nga sama-sama gihapon maigsoon nga diin gipalikayan sa Ginoo sama sa mga eskriba. Ato pa maigsoon bersikulo 38, akong basahon pagbalik, Marcos 12 bersikulo 38, ug sa iyang pagpanudlo siya miingon, likay ba ninyo ang mga eskriba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob og mga hatag-as nga mga bisti, og sa mga pagyukbo kanila sa mga katahuran diha sa mga tiyanggihan. Praise God. So likayan nato maigsoon. Kita usab mga katawhan, kita karon nga mga katawhan sa Dios, kinahanglan atong ila-ilahon maigsoon, atong ilhon, atong susihon, klarohon maigsoon kung kana nga mga magtutudlo nga atong ginasunod, kanang mga magtutudlo sa atong simbahan, sa atong relihiyon, sa atong grupo, tinuod ba kaha nga magtutudlo nga gikan sa Dios, basin og usa kana maigsoon sa dinhi sa atong gibasa nga palikayan sa atong Ginoong Hesukristo, usa kana sa sama sa kauban sa mga eskriba nga matupa mga tawo nga gusto lamang maigsoon, sila pagayukbuan, sila tahuron maigsoon sa katawhan. Matupa mga magtutudlo nga diin kinaham nila maigsoon ang mga lingkuranan nga mga halangdon lingkuranan, o diya sa mga kumbira, diya sa mga panagtigom, kinahanglan maigsoon nga espesyal sila kanunay, no? Ug matupa ang ilang ginahimo maigsoon mao lamang nga ilang gisubad maigsoon ang mga katigayunan sa mga tawo maigsoon, matupa sa mga babaeng balo, ug matupa aron sa pagtabon-tabon ini, maghimo sila maigsoon og mga hatag-as nga mga pag-ampo, mga pangadyi. Kauban na diha maigsoon ang ilang pagpanudlo kunuhay sa mga pulong sa Dios, ginamit ang Biblia, ug mao kini karon maigsoon ang pinakadako nga racket maigsoon sa kalibutan, ang relihiyon, no? Nga diin ang mga magtutudlo nagapangwarta maigsoon kining mga mini nga mga magtutudlo nga dili gikan sa Ginoo, mga magtutudlo nga dili iya sa Dios, pangwarta maigsoon sa mga katawhan, pinaagi maigsoon sa mga grupo, diha maigsoon sa ilang pagpanudlo kunuhay sa mga pulong sa Dios, sa pagtudlo kunuhay sa mga kasuguan sa Dios,
apan mao lamang sa pagtabon-tabon ini maigsoon maghimo sila og mga pag-ampo alang sa mga katawhan unya pagkuha ug pagkoleksyon maigsoon sa mga halad sa mga salapi sa mga katawhan ug diha sila maigsoon nanginabuhi maigsoon ang uban kwartahan tungod niining mao nga racket o panginabuhi maigsoon diha sa grupo sa relihiyon o sa simbahan sa atong panahon karon. Busa gikinahanglan nato maigsoon nga dikian nato kining maong mga klase nga mga magtutudlo o mga eskriba matod pa sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong ginatun-an karon dinhi sa Marcos 12:38 paingon sa 40. Ang uluhan nini maigsoon ang mga eskriba gisaway ni Hesus. Dalagon na Dios maigsoon sa iyang mga pulong nga ato karon nga naambitan nawat ang matag usa nakakutlo maigsoon o dugang kahibalo ug hinawat ang matag usa magadugang nga atong kaalam kahibalong espirituhanon sa padayon nato nga pagtuon sa mga pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Ug sa padayon usab nato nga pagtuon nini maigsoon tudloan kita, giyahan kita sa Espiritu Santo sa butang kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo lamang ang kamatuoran o walay lain ang pulong sa atong Ginoong Hesus siya ang kamatuoran. Busa nga kinahanglan mo kini atong huptan maigsoon. Ug ang kamatuoran mo ay magatudlo kanato maigsoon, magahatag kanato og kagawasan. Nga diin kita mahibalo kung unsa ang mga butang kamatuoran o kung unsa ang angayan natong pagabuhaton aron kita mahimong takos angayan nga iyang mga katawhan aron usab kita dili mahitong pawak ngadto sa kalautan, dili kita mabitik sa yawa, dili kita malinglan ni Satanas sa iyang mga paglimbong ginamit usab kining mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga eskriba sa atong panahon karon. Mini nga mga pastor, mini nga mga reverend o bishop diin nagapanudlo ginamit ang pulong sa Dios aron lamang maigsoon sila makakuha og panginabuhian pinaagi maigsoon sa ilang pag serbisyo kunuhay ingon nga mga magtutudlo o mga eskriba maigsoon sa atong panahon. Apan salamat sa mga pulong sa Dios nga nagatudlo kanato, nagagiya kanato sa pagbantay o paglikay nining maong mga tawhana aron nga dili kita malimbungan, malingla sa ilang mga ginahimo aron lamang nga sila makapangwarta kanatong mga katawhan. Daligan na Dios sa iyang mga pulong hinawat ang matag usa. Padayon kita magatuon sa mga pulong kay pinaagi niini. Ang pulong sa Dios magahatag kanato og dugang kaalam kay balong espirituhanon ug magahatag usab kanato kining dugang kalig-on kadasig sa atong pagtuo pagpangalagad sa pagkinabuhi nga matarong Dios nun balaan samtang magapaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dalagon ang Dios magapanayong kanatong tanan og daghang salamat.